Lah. Lah. Gupot sa. Oh, ada enggak? Oh. Mga coy idol. Ini bau ba? Bandera. Bandera. Dog. Ikaw sa? Ha? Ikaw sa? Ako yung video? Oo, ikaw sa. Asam mereka? Ha? Asam mereka? Kahit yun eh. Di ba naon sa mereka nga naglain man mantiyan pisiya ka? Udah ya dog libang baru dia ada pun kok. Oh iya itu na. 1 million views? Sana naman taong ka bisi. Los. Saka na lang na lagi. Saka ba? Wapa man sa kay uyab. Aray ko. Hadlok mga. Ba't ka ba? Naman, Jumilario lang nung saka mo. Allah, hinihinay lang Jumilario. Sikat na sa ABCB na Channel 47. Ikaw bang si Ryan Bang? Lah, ugam kat ni kanang konoy. Kanang ni artista lagi Jumilario. Grabe ka mahaw. Ano mga soy? Grabe ka na. Ha? Digim hadlok mana ba? Yari. Buwa ka man nanay nung gaday mo nung uyogod. Natuso nga lumot. Igo ka baite. Kurang lagi to. 19 bira. Nuwa mo sa. Dia raw kipode terdapat. Ala grabe gimad di ka sa. May kabahinti yo. Muna dia. Nawa lagi magluto. Mamatay mo kita ni batang gahe. Angat sa'yo. Okay. Ada angat coy. Sos. Pagkalable. Loh, nakita mo daw si Ryan Bag mga idol. Mga coy, ito. Sos. Bega no. Oh, lah. Grabe mga coy. Si Ryan pa nga. Sikat na sa karang ABCB Channel 47. Oh, kawan si Jung Hilario. Oh, yang kato kontra mo to si Jan Regala. Oh, complete. Grabe mga coy. Grabe ka na. Dapat tapat doon. Beka kay kong kabuton. Mga katon be. mga coy. Ano? Grabe buho ba. Lah. Ala grabe mga tuyo, grabe daghan mga tuyo. Tung. Grabe mga baba. Ay! Ba, kuita. Problema, gana. Ano din? Mga toy, grabe daghan mga tuyo, sobrang 20 ka bo. 20 bo. Kana. Daghan nagpundok. No? So nawa mga tuyo, muna lifestyle sa takdo nga, padul itig yung mayo ni mga tuyo, tarawan nyo. Muna lifestyle sa takdo. Good size sa'yo sa. Takdo nga pumagsaang nga. Tawa. Bunuo! Pumagsaang. Bago ni! Bago na. Eh, pisti umang manido. Damihan ni Sarsay. Wala! Lah, kupag di bobo. Tumeno. Oh, 5 kilo. Grabe, mga tayo. Driver. Ang ginawa. Saan mo yan? May lawat eh. Sus, ako sa nasod yun. Nasod, kalasan naman. Kalasan. Dah, pares oh. I love you to all. Sus, kaning may pares. Aray ko. Sige mo pares ba? So? Ay, ako na. Ay, kabutan na. Tara. Dakdung niya. Tao. Ay! Sus, paldo. Nawat saging, napesak balay. Asa to?
Grabe rin bangko. Puno ko sa kahoy. Kita ang kakampuno. Dago ano? Ha? Dago kayo. Asa bangag? Idol mga choy, kinabot naman tagikan sa itong pagkanumok sa libon, dara atong putahiron. Og diasa mo kaya mo saning manihon. Wow! Idol mga choy, magkukingsyon ako. Gerwin! Katapos mga idol mga choy, lagyan natin ng bumbay at takos. Dara! Itong imikos-mikos mga idol mga choy. Katapos Frankie TV, lagyan mo ng sili. What? Vitamins! Sikulimot! Sunod na itong imikos-mikos mga choy. Mga idol mga choy, ilunod na kinason sa bukid. Yara, taklo, matulipon. Usa. Ilunod na kurot pre, kay sukay pre. Dala! Sunod na itong imikos-mikos. Wala gapon na lang po sili. Idol mga choy, atong tiplahan. Tapos mga idol mga choy, lagyan na natin ang gata sa kabayo para mulapot. What? Sunod na itong imikos-mikos. Mga idol, mga choy, luto na ato na ning haonon. Idol, mga choy, ato na ning ibubod. Oh my God! Wow! Dong, ha? Ibo pa. Dah. Grabe. Dah. Bukab. Mayroon pong napalo sa pagpamingwit. Daraday. Takdong rito padungan. Nai balanghoy. Takdong. Bud, bud. Dah. Dong takdong mga macoy. Okay. There you go. Wala oh. Artista sa ABCBN Channel 47. Dah. Ayan bang. Ano to? Talaga. Pero lami. Kuduko na. Ha? Di scripted no sa imong makita sa video no. Ade gano eh. Sige ay. Wala kayo? Hindi ko na ko. Mura po ilang oy tag po kadupa eh. Ha? Mura po ilang oy na po tag dupa. Lah. Gupot. Oh, dagang gayo. Oh. Macoy oh, macoy din. Medyo mawi ba? Lah. Lumawi ah. Uy. Tos mga choy, piti, sas!